Yo, what's up guys? May gabi guys. So karon guys, kuan pizza 20 size sa December, so may Pasko yung tanan diha. So ana po'y gift nga ako ang abrihan hinatag ang sakto nga pinaskuhan, hinatag dili pinangayo. So dara guys, oh. Ako ning abrihan. Mapag ginin ako abrihe. Kay naghuwat ko sa akong cellphone akong gi-charge. Cellphone sa asawa kong gamit kay kuan lagi sad ang kalubaton sa ni ako ansa ni ang kubaog battery. May lagdi ni mapawong ron kay kabre kita ani. Plasta na to cellphone ri guys ha. Ato ning abrihan. So mga tog na di ako mga bugoy diri oh. Tog na sila. So ako na nagmata kung anong oras ron. So alas mapay pag alas 11 guys. So abrihan tani ang atong pinaskuhan. So pinaskuhan ni kay hinatag. Kamo diha mayon mo nga pinaskuhan na nangayo mo. Kami di mo nangayo, di mo na pinaskuhan. Ano manghatag o maayo. Mo na sakto pinaskuhan hinatag, di ba guys? Sus. Oh. Algia guys, algia. Oh. Oke, ini pangligo-ligo ba? Oh. Tapis pinana ba? Thank you. Nani pinaskuhan. Ikaduhan yung pinaskuhan ako. Napagyoy. Oy, sus. Oh, napay pang kuan oh. Di ba ikaw magligo ninyo na mo pang shampoo ka. Humot pa kayo. O di ba guys? Oh. Sama niya itong pinaskuhan. Tara, salamat kayo. Ang naghatagan ni si kuan Ate Mira. Ang akong suki sa kuan kanang manadlay bitaw ko mamanday ko ang naghatag ani yan na pa naghatag ani ha og kuan singa na ni makaon sa akong mga bata si kuan singa na ni si Rima hatag og kuan shout out ninyo diha. Salamat kay sa inyong mga ginagmay kasing pinaskuhan guys. So nana ko'y tuwalya. Di na ko magtuwalya itong mga nipis kayo kita tulobot. Diba? Salamat kayo yung tanan diha og maying Pasko yung tanan diha. Hinaot nga mayo ang inyong Pasko diha. Ug ang amo sa bisag di mayo, ayo na lang, di ba? So thank you, salamat sa pagtan-aw. So di ba guys, ang sakto yung pinaskuhan kanang hinatag. Dili may yung tatagay kung pinaskuhan be. Ngayo man na di man na pinaskuhan. Ang pinaskuhan kanang labitaw ihatag ra may pinaskuhan. Di ba? Sakto. Di. Basta kay mo na ako ang pinaskuhan kanang ihatag. Tinatagaan ra ka ba? Nga wala ka na ngayo, di ba? Pinaskuhan na. Parehas ako guys. Nangayo ko. Pero pinangayo to, dili pinaskuhan. Kalendaryo pwede akong gipangayo. So, di malas po yun. Kaya ang kalendaryo, okay, iyan ay. Gisi na ng kalendaryo dali. Oh. Ano bantay ka ng kalendaryo ha. Ang anira mong kalendaryo.
Gigisi pag ko mga bata. Malasa. Oh, gimi kalendaryo yun. Moron tan eh. Oh? Palawan Pawn Shop. Kana siya mo'y dili pinaskuhan. Pinaksian na, pinaksian. Tanawa din na paksi nga ge. Oh. Paksi-paksi ako mga bata. Pinaksian. Kuya mga bata ay.